Mayong hapon mga higala, balik na sa ta sa atong programa. Atong hisgutan karon ang mga pangutana mahitungod sa kaluwasan. About salvation. Okay, maghisgot kita og 5 ka butang aron asa atong masabtanon sa jud niya ang kaluwasan. Number 1, unsay atong gipasabot kung musulti kita nga luwas na kita? Luwas na ba ka? O luwas na ko. Tungod sa atong pagkahiusa kang Kristo. Napasaylo na ang atong mga sala. Kung narepenta, nakapasaylo na atong mga sala. Colossians chapter 1 verse 13 to 14. Og nakabaton na kita sa pagkamatarong nga gikan sa Dios. 2 Corinthians chapter 5 verse 21 o Romans 3 verse 22. Number 2, naluwas na kita gikan sa ikaduhang kamatayon nga mao ang impierno ug dunay kasiguruhan sa langit. No? Revelation 21 verse 8. John 5 verse 24. John 11 25-26. Philippians chapter 3 verse 20. So muna siya nagpahayag din nga kita nalos na sa ikaduhang kamatayon na karon na kaluwasan na mintras buhi pa ta, no? Kay gikan kay sa atong pagpakasala wala tay relasyon dia sa Ginoo. So bisan pag naglakaw-lakaw na siya nga tao, buhi na siya apan iyang espiritu patay. Yang kalag ana patay kay wa man siya relasyon sa Dios. Karon kay nirepenta og nangalagad na ta sa Ginoo, naluwas atong kalag, naluwas na kita gikan sa ikaduhang nga kamatayon nga mao ang impierno. So nakuha na ta, naluwas na ta, no? Mintras buhi ang kaluwasan, mintras buhi pa ang kaluwasan. Ug dunay kasiguruhan sa langit. Amen. Ang kaluwasan mintras buhi pa ta, dili kay patay na, dili kay iampo si kuan aron maluwas sa iyang kalag, sayop na, wala na sa Biblia. Mintras buhi pa ta, anaa ang kaluwasan. Kay kisa pa may mo repent na namatay na siya. Nga dautan ang iyang mga buhat sa kalibutan, nya wala na siya nakarepent, nya naditsog kamatay ba, wala nakarepent. So man ay giingon din na nga sayop na siya nga pagtuo, nga ingon nga sige atong tabangan og ampo si talpulano to talpulana aron maluwas iyang kalag nga wala naghayad na, wala gisud na sa lungon. So dili na mao. Dili na siya mao. Ang naluwas na kita gikan sa ikaduhang kamatayon mao ang impierno og dunay kasiguran sa langit. So mintras buhi pa ta, atong mapasiguro nga kita aduna gitay kinahanglang aduna tay relasyon sa Dios. Mapasiguli gayud kita. Kay ang kaluwasan nabuhi pa ang tao. Dili kay ingon nga ato nang yampo aron maluwas ang kalag, yampo na to sa talpulana si talpulano. So wala na, useless na ang pag-ampo kay nga na mismo gini siya sa iyang kaugalingon, wala gani niya tabangi. Nga mintras buhi pa siya, wa niya tabangi iyang kaugalingon. So muna sayop nga pagtuo. So muna nga mintras buhi pa ta, kay balo pa ta mga ipasaylo, kay balo pa tang muginhawa, so muna siya aduna pay kaluwasan ang tao ni ana. So unsay atong gipakadakan ang atong relasyon sa Dios. Amen. Number 3, naluwas na kita sa kamakasasala nga kinaiya. So atong mga kinaiya og nakabaton na sa kinaiyahan sa Dios. 1 John 3 verse 9 og 2 Peter chapter 1 verse 3 to 4. Bago na kitang mga binuhat. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. So muna ingon nga napasaylo na kita tungod sa atong pag-repent, sa atong pagkuan. So muna nga ana na mo intervener ang Ginoo din napita nga mintras buhi pa ta makabaton gyud kaluwasan. Mamingon ta naluwas na ka. Yes, naluwas na ko ngano. Ingon na gitawag sig ingon ba nga ato na siya nga amahan. Nga kita iyan ang anak. Dapat makibalo ta kisa atong amahan. Nga espiritu hanon nga bahin. Sa espiritu hanon nga bahin. Nya dayon nga kita iya putang anak. Kabalo ta. Amin ba?
So mo na siya nga atong mapaniguro sa atong kinabuhi mintras buhi pa ta nga atong pakadakan atong relasyon sa Dios, dili kay relihiyon. Sa man ang relihiyon, di man na makaluwas ang relihiyon. Ang atong relasyon, isa-isa ba tag kaluwasan. Take note, isa-isa tag kaluwasan. So number 4, naluwas na kita gikan sa kaulipnan ni Satanas og parte na sa gingharian ni Kristo. Colossians chapter 1 verse 13. Nahiusa na kita sa Dios nga atong amahan. John 14 verse 6. 1 John 2 verse 23. So mao na siya nagpahayag, no? Mga mintras buhi pa ta atong tarungon atong relasyon sa Ginoo. Naabay anak sa Dios nga badlunganon. O dili oy, dili gyud. Ngitawag sig ingon ba nga naningkamot pasad ang matag usa. Mintras buhi pa nagpaningkamot jud. No ingon nga magsumbag, magsumbag sa painom pa mag-ensayo kanunay ba. Kana day mga boksingero. Takala na nagsumbag din, ensayo mo na sila. So inanasa sa tong kinabuhi sa spiritual nga pangkinabuhi, no? Kung kinaadto di ka makabati-bati bagting react dayon kanina na naningkamot pasad gyud, no? Naningkamot pasad gyud mo na magpakitabang kita sa Ginoo, no? Magpakitabang kita sa Holy Spirit, no? Number 2, makaluwas ba kanato ang atong mga maayong binuhatan? So pangutana, no? Kay pinaagi sa pagtuon na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios, busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Ang kaluwasan na ang Ginoo nagdupa si sa cross tungod alang kanimo alang kanako. Pero unsa man ang ginaingon sa pulong sa Ginoo, ang maluwas ka turang mituo. Ang maluwas ka turang mituo. Anak ka sa Ginoo, badlunganon di ka, mapakauaw di ka sa Ginoo, di anak ka sa Ginoo. Dili ka mo pakaulaw. Dako kay nang tampalong ba? Kung ikaw nang ila ka nga ikaw Ginoo, ikaw nag-alagad ka sa Ginoo nya, nagbadlunganon ka. Unsa pay mga bisyon nimo dira nga imong ginatago. Pero ang Ginoo dili nimo mataguan. Tayong Ginoo, all knowing ang Ginoo. No? All knowing ang Ginoo. Dili nimo mataguan. So nag-ingon diri, kay pinagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa wala makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. So ang kaluwasan na sa tanang tao na nagday ang Ginoo sa tanan. Painon pa nga naa sa Juan 3:16 kay gihugmagay sa Dios ang kalibutan. Utungod ana gihatag niya ang bugtong anak aron ang tanan mo mo salig kaniya dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ang tanan mo tuok mo salig. Ang katurang nagrepent, ang katurang niduol gud si Ginoo. No? Nya igo ra ka nakaila, nya wala ka nangalagad si Ginoo. Sama por sa kang Satanas nakaila man ko. Pero kumusta man ang kinabuhi? Nangalagad ka? Sige ra kag tan-aw sa uban. Kana biya pong nanimba no, naningkamot biya po na. Naningkamot sa Gina nga makapahimuot siya sa Ginoo. No? Dili kita moingon nga magkuan man ko. Direra ko sa balay. No? Direra ko sige ingon sa pulong sa Ginoo. Sige ingon sa pulong sa Ginoo. Unom kadlaw imo. Kapita sa Ginoo. Ikapito sa Ginoo. Anhin nimo diha dapita. Ana nimo diha dapita nga masulo nimo ang Ginoo. No? Anhan nimo makita. Ayaw pagbuhat-buhat og imong kaugalingon. Ayaw pagbuhat-buhat og imong kaugalingon nga wala diha sa Biblia. Kanang kasakit, kapait, kapitos. Kung dili daw ka sa magbata. Kining bata atong makita dili magdumot. Walay kag ligot-got. Wala.
Buduol gihapon na sa imo. So kung dili daw yun na ang imong pagbati sama sa bata, dili daw kakakita sa gingharian sa Dios. Pulong na sa Ginoo, dili na ako. No? Pulong na sa Ginoo, dili na ako. Kay kaluwasan sa tanan. Pero ang katurang bituo, misali. So, minto si dili ang tanan. Kay dili man ang tanan nangalagad og Ginoo pod. No. Ila ramang kaugalingon ilang gi kuansad. Kung ikaw mo repent ka, muduol ka sa Ginoo, mo humble down ka, aw manig ingon diha nga matuman imong kabubuton Lord dinhi sa yuta maingon sa langit. Nya unsa man ang imong kabuot ra magyapon mo imong ipairal. So wala ka dapat imo nang mapasaran. Dapat imo nang mapasaran. Dili kay wala kay mapasaran ni ana. No, dapat imo nang mapasaran. Ihatagin na sa Ginoo ang ikapitong adlaw, ihatag sa Ginoo. No? Kung sa may naas imong kinabuhi karon, isalig sa Ginoo ang tanan. Tutok ra gyud sa Ginoo. Tutok ra gyud sa Ginoo. Kay kung magsigag tan-aw sa iya ha, kinsa imong napulingan diha, mangambot lang gyud ko. Kinsa imong napulingan diha nya, wala na ka, dili na ka maka. Ang Ginoo gyud magamensahe sa imong karon. Ang Ginoo gyud magamensahe sa imong karon. Unsa gingon dia? Magpasakop ka mga masinugtanon. Unsa imong gipasakop? Nga ikaw ra man sad. No? Pulong na sa Ginoo. Dili na ako. Di sa to pa mo pasilong jud ka og landong. Mo pasilong jud ka og landong. Kana na nga word. No? Kana ra nga word. Ayaw wad ang panagtigom. Di sa to pa. Diliwad ang panagtigom. Pasakop ka mga masinugtanon. Di sa to pa naay naabay naghandol nimo ba? Naay naghandol nimo. Kung ikaw ra. Unsaon na lang. Matingala ba ka nga gitawag sa ingon ba, matingala ba ka nga naay gahi sa imong panimalay. Ngano man, gipakita sa Ginoo sa imo ha. Ina na sa kakagahi. Dili jud na siya masulbad kung dili ka magpahumok sa imong kasing-kasing karon. Ang Ginoo magisulti nimo, ang Ginoo mo tagbo nimo. Pinangga ka sa Ginoo ha. Pinangga ka sa Ginoo. Gusto lang sa Ginoo nga muhumok jud imong kasing-kasing una-una. Kinahanglan nga magmalumo. O sige ingon magmalumo. Inom pa nga. Sa tanang nga tao, magmalumo ka. Wala paghalo nga pagpakaron ingnon. Magmalumo. Ano man. Mao gani mo cry out. No? Painon pa. Salamat sa Ginoo sa tumo kinabuhi. Dili kita magpagahi. No, dili ta magpagahi. Kaya nga naman, kana sila nagpagahi pod sila. Manubag man pod sila sa Ginoo na mag-ani ra magipod sila. Pero at least kita makatumanta sa kabubuton sa Ginoo. Paningkamot, pagsingkamot kay dili na lalim, no? Dili gid na lalim, no? Dili gid na lalim. Mabita na nag-ingon diha ang kanta, no? Ang dalan sa langit malisod pagalaktan, daghang pagsulay hitagbuan. Ang dalang malisod apan si Kristo anaa, dili gid malisod ang dalan. Dili gud masayon apan
padayon ko. Kay kon si Jesus lamang ang atong kauban, dili gyud malisod ang dalan. So kana lang nga kanta, murag kiruton kay atong kasing-kasing ana ba? Kadaghan kay tag magian ng mga kalistanan, mga kalisod, mga paglutos, mga pag-BI, no? So mo na nga mag-agulo gyud ang katawhan sa Dios. Pero makita na sa katapusan nga panahon. Makita na sa katapusan nga mga adlaw. No? Susihon ang tanan atong mga buhat. Susihon sa Ginoo ang tanan. No? Ang gihangyo lang gyud sa Ginoo. Ang gipahibalo lang gyud sa Ginoo. Kun dili sa magbata ang imong kinaiya. Di jud ka kakita sa gingharian sa Dios. Kay gusto sa Ginoo pakigdait ang tanan. Ikaw karon nagatanaw, nagapamati. Kani nga mensahe. Ang Ginoo gimomove sa imong kinabuhi. Ang Holy Spirit mimomove sa imong kinabuhi. Makiistorya ang Ginoo kanimo karon. Dili po ka pwede among kontra nako. Kay kini pulong man sa Ginoo. Kung sama kang Moses ba? Gikontrahan siya sa iyang mga igsoon. Pero unsay nahitabo? Gisanlanon si Miriam, no? Kay si Moses nangasawa man siya dito sa kamingawan. Niingon si Miriam, ano ang Ginoo po yung kigistoryan niya? Kigistoryan po sa mua. Anong ingon ana ba? Mura ba? Take note ha. Dili jud ka magbaton og kalugot-gut nako. Kay kini pulong sa Dios. Ang imong kontra ang Ginoo gyud niini. Hello. Ang Ginoo gyud imong kontra niini. Kung masuko ka nako, wala ka nasuko sa Ginoo. O wala ka nasuko nako kun dili dito kas Ginoo nasuko. Kay nga kung gibatbat pulong man sa Ginoo. So gusto sa Ginoo nga imong gusto sa Ginoo ang kitang matag-usa sama sa batang gamay ba? No, dili magdamo. Dili na to. Anay nakat-on ko no. Dili na to. Balik-balikon na lang mga sala. Ano mga tawhana sa tuwa? Kay kita nakasala pud diha sa Ginoo. No? Pasaylo kami Ginoo sa among mga sala. Maingon nakapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ana no. So ayo gyud pagtan-aw taw. Kay ang tawo masayop gyud. Masayop gyud ang tao. Ayo pagtan-aw taw. Ato ra gyud katutok sa Ginoo. Kay Ginoo ra gyud umayway sayop. Ato lang ging katunan. Mabita mo cry ata kay sakitan ta. Pero salamat kay sa Ginoo ni nang tanan. Kini misahi para ninimo. Na ikaw makasabot gayon sa pulong sa Dios. Dili gid pwede ang magdumot. O wala man ka nagdumot, nya dili ka makaharong nila. Nagligot-got gihapon ka na. Pang ibaliwala nimo ba? No? Ibaliwala nimo. So, nagingon diri. Adunay duha ka rason nganong dili makaluwas ang atong mga maayong binuhatan. Number 1, ang kaluwasan gasa sa Dios ug madawat lang kini pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Hesus. O dili pinaagi sa maayong binuhatan. Titus 3 verse 4 to 5. Number 2, aron walay magpasigarbo at tubangan sa Dios ug si bisan kinsa nga maluwas siya pinaagi sa iyang kaugalingong mga paningkamot. Si Jesus lang ang manluluwas. So, mo nag-ingon din na ang pulong sa Dios nag-ingon. Kaluyan ko ang gusto kong kaluyan. So, peligro kayo no? Warning yun. Kaluyan ko ang gusto kong kaluyan. So, muna nga, maningkamot kita sa mga matag-usa. Mga paduol kita sa Ginoo. Wala lain na itong pamaraygan ng Ginoo lang. No? Wala tayo katungod nga magdumot sa itong matag-usa. O wala po tayo katungod nga ano bang lalom na kaing samad ba? Dapat ma-release na ang lalom nga samad. I-release gyud na ang lalom nga samad.
Hug hikalimtan gid nimo ang ilang mga sayop nga nabuhat diha sa imuha. Hikalimti ka ang Ginoo mo kuan gid nimo, ang Ginoo mo reward nimo ni ana. Dili ako mo reward kun dili ang Ginoo may mo reward nimo ana. Kung ikaw maka-release ka, dapat i-release ginang tanan, i-release ginang wag gyud mahabilin sa imong hunahuna. Amen. Sa wala pa kita maluwas ang atong maayong binuhatan, mura lang og hugang pahiran atubangan sa Dios. Isaiah 64 verse 6, bisag unsa pay atong buhaton nga maayo, makasasala pa gihapon kita. Makasasala gihapon oy. Walay makasasala nga makatangtang sa iyang mga sala, bisan og mubuhat pa siya og mga maayong binuhatan. Walay makatangtang na ang Ginoo lang. Ulipon siya sa iyang mga sala. John 8:34. Si Kristo lang ang makaluwas kanato gikan sa sala. Mateo chapter 1 verse 21. Human kita maluwas ang mga maayong binuhatan nga bunga sa Espiritu Santo. Ang kinahanglan makita nga di kanato. Bunga sa Espiritu Santo. Unsa man ang bunga sa Espiritu Santo? Na ang gugma, kalipay, kalinaw. Nagsingkamot pa sa tanan ano. Muna nga mag-agulo gid ang katawan sa Dios. Pagka mo panguron pagka manggahatagon, una pagpugong sa kaugalingon, self-control, no? Kindness, gentleness, self-control, humble, pasensya. Anak na pasensya. Muna mo cry out gid ta. Kay nga naman naagid na siya. Pero muna basa kita sa pulong sa Ginoo kay mao kini mo dasig ka na to. Kini nga mga maayong binuhatan dili na hugaw nga trapuhan atubangan sa Dios kun dili humot na nga mga halad nga makapaymuot kaniya. Hebrew 13:16. Ana siya no. So mo na nga nagitay relasyon nga to si Ginoo. Di mapudpud nga di ta mapasaylo sa ilang mga sala nga rin nato. Kay kung di ta makapasaylo, pasalamat ta si Ginoo gani ka wala na balik-balik ka si Ginoo atong sala ngadto niya. Nakasala kita ngadto si Ginoo. 3. Sa unsa nga paagi maluwas ang usa ka tawo? Ang tinugyanan sa karsel nangutana kang Pablo ug kang Silas, Sir, unsa may akong buhaton aron maluwas ako? Sila mitubag, tuo kang Ginoong Hesus ug maluwas ka. Act 16:30-31. Tuo kang Ginoong Hesus ug maluwas ka. Mao kini ang paagi aron maluwas ang usa ka tawo. Unsay pasabot sa pagtuo kang Ginoong Hesus? Kini nga klase sa pagtuo dili sa hunahuna lang o sa baba lang, kundi kini nga pagtuo naglangkob sa pagtugyan. So minto si pagtugyan na kay buhaton. Radyo kay buhaton. Dili kay nagtuo man ko, ari lang ko sa balay, ari ko sa kuan. Radyo kay buhaton. Nagitawag sa ingon ba? Nalambigit dinhi ang pagdumili sa iyang kaugalingon. So dumilian nato atong kaugalingon di ay o pagdawat sa pagkaginoo ni Kristo, ni Kristo. Galatians 2 verse 20. Ang makaluwas nga pagtuo naglangkob og tinuod nga pagsalig og pag-ila nga si Jesus na ang matuman sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini nga klase sa pagtuo na sulat sa 2 Corinthians chapter 5 verse 15. No? Namatay siya alang sa tanang mga tao aron ang mga buhi dili na makikinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kun dili kini iya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. No? Gitawag sa ingon ba nga murag dili gid ingon mabalance ang kinabuhi. Nga naman unsay ingon da, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, na all things shall be added unto you. So sa ato pa unahon gid ang Ginoo. Mata sa buntag ining mata sa kadlawon ampo dayon. Nya dayon ang atong mga buhat atong ipananghit sa Ginoo. Tanan ba? So unya sa gabi usa pa ta matulog, mag-ampo ta. Nya nay mga buluhaton sa church. Sana nay mga buluhaton sa church. Nay mga buluhaton sa church. So unsaon man na. So dili gid ta mo ingon nga excuse ako ansa ko. Ana no. So siya gid ang mauna. Ang Ginoo gid may mauna. No? Hello. Asa naman mo karon? Atong aron atong mauna ang Ginoo. Asa naman? No. So naagi pagabuhaton ang makanakan sa Dios.
Kung imong itugyan ang imong kinabuhi ngadto kang Kristo ug magkinabuhi na uban kaniya ug dili na sa imong kaugalingon, maluwas ka. Maluwas ka. Philippians chapter 1 verse 21, Matthew 16 verse 24-26. Maluwas ka kung imong dawaton si Kristo nga imong Ginoo. Romans 10 verse 9 to 10. Number 4. Kano sa man dapat maluwas ang usa ka tao. So, pangutana no. Kano sa daw maluwas ang isa ka tao. Karon samtang buhi pa kita, natubag na. Dili ugma, dili kang kung patay na kita. O kung atuan na kita sa langit. Ang Biblia nagsulti nga mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. O karon kung nakadungog ka, ma-repent ka, no? O mangita dayon ka asa maning dapita atong pangitaon dinhi, no? So mapasakop ka mga sinugtanon. Kay kun ika lang usa, kun ika lang hallelujah. Maluya jud ka oy. Maluya jud ka. So gitawag sig ingon nga kadasig man gud sa matag usa. So ang Ginoo gid magkigistorya sa imuha karon. 2 Corinthians chapter 6 verse 2. Dili na kita magbuhulat og ugma kay basin ulahin na ang tanan. Ang Dios nagtawag kanato karon busa kun karon kita moduol kaniya dili na kita maghulat sa adlaw sa paghukom. Itugyan ang imong kinabuhi kang Hesus kay karon ang adlaw sa imong kaluwasan. Salamat kay si Ginoo. Karon na buhi na. Karon na buhi pa. Apan ang gasa sa Dios maong kinabuhing walay katapusan nga anak kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Romans 6:23. Kung musulti kita nga gasa ang usa ka butang adunay tulo nga nagalangkob niini. Adunay tulo no gasa. Kung gasa nagpasabot nga adunan giyoy naghatag niini. Kung gasa nagpasabot nga libre kini og walay bayad. So libre na way bayad no. Kung gasa kini kinahanglan dawaton gayud kini sa gigasahan aron kini madawat og mapuslan. Karon kinsa may nagtuktok sa inyong pultahan o nagasangyaw ang Ginoo nagatuktok kanimo karon sa pultahan na ayaw pagahiain mong kasing-kasing, no kay kinahanglan tagkaluwasan ang imperno sigurado gayud ang imperno sakit kaayong mahilos gani no sa kayo no sakit dinhi sa kalibutan sakit kay na mahilos aron mapuslan dawata dayon aron mapuslan unsa may pulong sa Ginoo karon ayaw kontrahe ang nagsulti sa pulong sa Dios kay ang nagsulti sa pulong sa Dios para papahimata sa imong kinabuhi karon no hallelujah ayaw yak-i dinha ayaw pagyaka dinha ayaw nagyak-i ang imong kaugalingon ayaw yak-i no kinahanglan ikaw mangalagad kag tarong sa Ginoo no kay si Jesus Christ dinhi sa kalibutan gituman niya ang iyang amahan bisan sa kamatayon gituman gayud si Jesus Christ sa iyang amahan bisan sa kamatayon no adunay gipasilungan ang Ginoo ba si Jesus Christ adunay pattern no mao iyang amahan kita pod mapapattern pud ta no mapapattern pud ta so mahan ay ba ang pinakadako nga gasa sa Dios nganhi kanato mao si Ginoong Hesus og diha kaniya makabaton kita og kinabuhi nga walay katapusan. Si Kristo ang gasa sa Dios nganhi kanato nga mga makasasala kinahanglan ato siyang dawaton karon isip Ginoo aron maluwas kita og malipay ang naghatag nga mao ang Dios Amahan. No? Pag-aplikar pangutana unsay mga nakatandog kanato sa atong leksyon. Anuman nakadawat na ba kita sa libre nga kaluwasan sa Dios diha ni Kristo? Kinahanglan andam kita mo dawat ni ana. No? Andam kita mo dawat ni ana ug ayaw ikasuko nga ikaw nakabati karon sa pulong sa Dios. Nga gitawag sa ingon ba? Ato lang ginghuna-hunaon. Sakit man ang pulong sa Ginoo. Muna ingon mo tagbo si kinayukan sa bukog no. Mudulot nga to sa kinayukan sa kalag
mutagbo. Muna'y sakit kaayo kay nga naman sakit gid ang kamatuoran. Sakit gid ang kamatuoran. Wa ka nang kamatuoran makahatag ka na og kagawasan. No? Nga, uy, wala man di ko nag-inusara di ay. Uy, na man di ang Ginoo. Kung kana imong ginadesisyon sa imong kinabuhi karon, pangutan na daw, kabubuton ba na sa Dios? Kabubuton ba na sa Ginoo? Ang kanang imong gidesisyon karon sa imong kinabuhi. Naapatay mabasa sa pulong si Ginoo. Sa karon imong nahimutangan. Wa ato pamalandungan ang pulong sa Ginoo. God bless.